sabaan ako yoy, saba kay nakoy. Kabala ka na kauntag, babul ka! Ikaw babulga mura makakanding dira. Kandeng, murag-murag. Murag ka malong basa. Kita nga nagbasa ta ng study ta kay exam. Exam. Mura pa kang na-eskwela. Ay eskwela bitaw ko. Sa PS. PES, mo man ang ginatuan sa kong mama. Anong nga mo na imong mama sa PS? Alam nga, upatan man siya. Mato siya dito sa PES, ulo to. Pataksak na makagyaw-yaw koy. Sino kayag mo to? Akong mama. Mama, aminin sa ng PS. Pagsabangan elementary school. Elementary school. Kada ko na maglawas tapat college na ta. Magbuot mga grade 6 na ko. Kanaan mo ko magbalik-balik. Kaya ako pinaka-bright dito. Pinaka-bright. Basig ikaw ang pinakatiguang. Pinaka-tiguang 12. Pamanggani ko. Oh, 12. Pero katulohon. Sama niya ko'y pag-ilong niya ko'y kinabasa ko. Sabaa dyan. Kung ako ka na mong kamukay. Sabaa ka ba? Mura kang kanding diyan. Nag-usap-usap. Ay, sinabi. Kung saan na yung libro na yung bisin kag basa na. Kung saan yung gibasa nga libro? English reading. Elementary school. Ay, stilan. Kanara, how kay kuha na. Ang tiro ni Moy. Sige daw, bay. Basa daw ni. The basic. Mushroom and his friend. Lord, di mo mabasa ko yoy. Sa'yo naman kayo na. Samot na niyo. Right PE. About it. Wala mo, gilig ito doon sa kong mom ko eh. I told you, your teacher is my mom. What? Every day going to PS ulo to. Patangka ka, nagyaw-yaw ko eh. Napasmuhan naman na siguro ka. Inanin na lang ko eh. Keyboard naman kayo magbasa. Na ako'y dula na ibawan. Kung sampun na. Di ba kading libro naman yung mga tao? Mamili ka o kasa ka nga aping ani. Napadaghanay tao. O, kabulo, mangko, nga natin ay tao. O, tao man na to na. Saon? Kung pila ka tao ang naasa imong side ng gipili, mo po nilitik imong madawat. Uy, mura kabulo ko, ana. Katong eskwela pa og elementary. Ay na si Dehag Yoyo de, pagpili na sa kadapit. Diri ko na side. Dere, Oh, diri pabor, diri. dere ko. Oh, O sige, sagdagan na to. oh. Uy, ha! Duha ka tao. Ang imo wala. Plus tapos yung lobby. Unya, og nailubi. Ang mananggiti, di mo kwintahon nga tao mangyapo na. Ikaw ba kay di man naggiti di ako'y wala man. Diri sa libro, wala. Pero tanawan mo diya sa ilalim sa dahon na ah. Ah, binuang mo na imo ako'y. Pinuha kayo na sa pinugdang. Litik na. 1, 2, 3. Ika sana, gidi mo ko'y oy. Pero sige, usap na pod. Pakli na pod na. O sige, pakli ah. Bantay bitaw. Ay, kadaghan sa kuangin mo duha ra. Ah, grabe, tika sana. Punanay, malas. Kay bay. Ikalta sa nindua ko'y, di asin mo ah. Oh, ikaltas na ko ng duha sa kuha. Di mo gyapon nakapaksik kay daghan mo kay na. 20 ka buok. Kasi, 20 ko'y, nga napulo, raman na. 20 na. Dili mo kwintahon ng pikas room. Ayaw, isa, wala mo nakita di ang pikas classroom ko'y. Burasan pa kayo dali na. Sana, ani niyoy. Litik 20 minus 2, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Hoy! 16. Usa man ka nga mga hapak man kasakuha nga 16 pa man to kulangan pag to 1 to. Di sakita, oy. Amo, balos yung kuron. Kining buklatan ni, mo na niya ako magbalos. Pabor ang duha ka tao sa kuha ang ima isara tas iring di man na tao. Amalasa, ni, hapit na mo ang pidyo. Pidyo ka balos. Atin na. Kadungog nakakonsay tingog sa kanang gikotlo nga batong dams. Tara oh. Agay! Agay! Di ka kabalos pakle. Makabalos lagi kuron. Ah! Huwag yapon! Uy, kabayo og kanding. Sa may naana, ay ko'y nagritao na. Uy, normal, nakita ko. Isa ba din nagtugway, anak? Lain pag sila-sila rin ni Antonia. Na, binuang naman ako'y. Kapila mo ka mo. Ay, paangyoon tika, isa ra. Ah, sige, palabot ni raw. Kani, mura ginigikutok nga tinangkong. Ita, oy. Ay, sasay sakit-sakit na bakli. Di pa kabalo sa kuha. Walay tao. Ito man na. Lain pag Tabla, tabla. Oh, tabla. Oh, tabla, bird. Wala yapon. Wala. Wala. Wala gyapon. Pas-pase, kalitikon na kay koy. Patay, last na lang yun. Ako kabalos. Oh! Naisa ka tao, ha? Walang pahay mo, ha? Wala naman na, wala na sakit. Karoon pa kakabalo sa kwa, sukan-sukan. Isa ra bitaw. Pero mao na kung balos, oh. Deka ka! Ate, ano wala na? Katika
Asan ka?